Daygon ta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo ang labing hingpit. Daygon ta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw, ubulahang adlaw, tugtugan na ang gitara, ipalanog ng trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta, tugtugan na ang gitara, ipalanog ng trompeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahal sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa ato Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanim. Mga sa atong mga intensyon, kanila sa mga saulong sa atong tawhan kalalawa, kanila ang kayuhan silang sakit o kalampusan sa ilang mga tinguha. O sa tanang usap ng biyay kalalawa, atong pag-ampo kasiguruhan o kalinaw. Sa tanan nato mga panginhanglan, atong ipadayag sa Ginoo, pinagi santos nga misa. Hinuaro na nato ito kasing-kasing sa mga sala na ito buhat. Arong kita ngayon, hining balaang pagsaulog. Nagakumpisala ko sa Diyos, wagahong sa tanan. O kanyang may suon, kinakalapos na kukuyamot, sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Iyakong sala, akong sala. Busa na nga mo ako, kag Santa Maria kanilang ulay, sa tanang mga anghel mga santos, o kaninyo may gsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo akong Diyos. Kaluy ano tagda sa Diyos, magahom sa tanan, pasayloon sa ato mga sala, danon tagda niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Magampo kita. Magahong kay kinutubang Diyos, ikaw ang among gahong lamdag, abli ang among makasing-kasing, aron magalagad kami kaniyong nga malipayon, ug tabahin kami sa sunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhiyog hari man kanimong sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, Tao, nagpuyo ka tipon sa katawhan nga masupilon. May mata sila apan dili makakita. May dalunggan apan dili makadungog.
kay masupilon man sila. Busa pag-andam ug sudlanan sa imo mga dad-unon, ug sa atubangan nila, lakaw ngadto sa laing dapit, sama sa usa ka binihag. Himua kini panahon sa adlaw. Tingali, makasabot sila bisan tuod masupilon sila. Pakita sila inigdala mo sa gawas sa imo mga dad-unon, ug sa gabii mo'y imong igikan, sinaksihan nila. Busluti ang paril ug lusot niini, sinaksihan usab nila. Pakita sila inigpasan mo sa imong dad-unon, ug adto agi sa ngit-ngit nga dapit. Tabuni ang imong naong, aron dili mo makita ang imong laktan. Himuon ko ikang panig-ingnan alang sa katawhan sa Israel. Gituman ko ang gisugo kanako sa Ginoo. Sa adlaw, giandam ko ang ako mga dad-on, ug sa pagkagabii, naglungag ako sa paril, ginamit ang kaugalingon kong kamot. Naglakaw ako sa ngit-ngit, dala ang akong dad-unon, sinaksihan nila. Sa pagkabuntag, giingnan ako sa Ginoo. Tao, kung mangutana kanimo ang masupilong katawhan sa Israel, kung unsay imong gibuhat, ingna sila nga nag-ingon ang Ginoong Dios. Kining maong panagna alang sa Pangulo sa Jerusalem, ug sa tibuok katawhan sa Israel nga nagpuyo niini. Ingna sila, panag-ingnan ako alang kaninyo. Mahitabo kaninyo ang akong gibuhat, mga bihag kamo. Ang inyong Pangulo magpasan sa iyang dad-unon, diha sa ngit-ngit, samtang maglakaw siya. Maglungag siya sa paril, ug mulusot siya niini. Tabunan niya ang iyang naong, aron dili siya makakita sa iyang laktan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisulay nila og misukol sila batok sa Dios nga labing halandon. Ug wala nilang pingi ang iyang kasuguan. Mitalikod sila ug wala magtuman, sama sa ilang katigulangan. Misumbalik sila sa magmabudiong gapasan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Gisuko nila siya sa ilang tag-as nga halaran. Ug sa ilang mga Diyos-Diyos, gihaling nila ang ilang pangnahubo. Ang Diyos nakadungog ug napungog, ug isalikway pag-ayot ang Israel. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Iyang gitahan
ng iyang kusog arong mabihag. Ang iyang himaya ngadto sa mga kamot sa kaaway. Gibiyan niyang iyang katawan arong laglagon, ug napungot siya batok sa iyang kabilin. Ayaw ikalipti ang mga buhat sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ng Ginoong Jesus, awit sa gumagagain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa ninyo. Manausap kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya biduo si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang gusto ka tao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Si Hesus mitubag, dili kay makapito ra, kundi kapituan kapito. Kay ang gingarian sa langit sama sa usa kahari nga makighusay sa mga utang sa mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya maghusay, gidala to kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniya milyon ka pesos. Og tungod kay wala man sa iyang kabayad sa iyang utang, nisugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon. Lakip ang iyang asawa ug iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intaw na ko apikiha kay bayaran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya agalon busag ipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao kasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakutang kaniyag pipila ka pesos. Gilab nila niya og gituok og giingnan, bayarin ako sa iyong utang. Ang iyang kaubang sulugoon nagduhod og napakiluoy kaniya sa pagingon, ayaw intaw na kapikiha kay bayaran ko ra ikaw. Apan wala siya musugot, yunoa gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa kita sa mga sulugoon sa naitabo, nasubo sila pag-ayo og nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busag ipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, banyaga ka. Ipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka utang maluoy sa imong isig ka sulugoon. Ingon niya ako naluoy kanimo. Nasuko pagayong agalon og giapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa iyang utang. O gitapos ni Jesus sa ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab niya na, ang buhaton kaniyo sa akong amahan nga tuwa sa langit, kung dili ka mapasaylo sa inyong sikataw sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Jesus makasulti ning mga butanga, bibiya siya sa Galilea o miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ka, O Kristo. Sa anong pagbasa ni kan propeta Isiel, ang katawhan sa Israel nga tuas sa exile sa Babylonia, nga nangingalan sila masupilon. So
Prilon sa kabuton sa balaod sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon ang hisgot sa kanang pagpasaylo. Si Pedro mingon niya, Ginoo, how many times must I forgive my brothers? 7 times? The standard sa mga Hudiyo o sa mga Semitic people, Arabs, mga Hebrew people, diha nga wala diha sa Middle East nga mga 3 times lang pagpasaylo. It is an obligation to forgive 3 times. O na, proseso na nga kung ikaw kanang offender, maghimo kag sulat mga ipasaylo sa biktima. So, ang biktima is obligated to forgive 3 times. Busa, sa pag-ingon ni Pedro nga, 7 times, mas generous, pakita niya kay Jesus nga mas generous siya kaysa uban, sa standard sa tao. So, 7 times. Ang Ginoo mingon, respect siya, dili kung 7 times na, kung 77 times. 77 times, ato pa 490 times, according to Hebrew idiom. Kanang idiomatic expression sa mga Hudiyo, kanang 490 times ang pagpasaylo. Ingon ni Jesus nga, kapila ba ng 490 kadaghan? So, sabot niya, dili kung 7 times lamang, kundi unlimited nga forgiveness ang ihatag niya sa offender, lalo sa biktima o offender. Musa, kanabang ang Ginoo iyang giwagtang ang quota-based framework of Semitic people nga tulora ka kigayon, pitora ka kigayon according to Peter, and for Hebrew idiom kanabang 490 times. Ang Ginoo ingon ana ka magpasayloon nga bisag makapila kita makigayon nga makasala batok kaniya pasaylo gihapon. Gahapon ay ebanghelyo nga mao nga kung dunay sala ko sa adtua in private, not in public. Kini kay public man siya. Ang Ginoo naghatag siya pamaagi nga ang tao dili mawawan, ang biktima di sa mawawan. Busa do it in private, adtua siya. Kung di mo to pagdala og duha o tulo ka witness aron pagpamatuod sa buong imong gisumbong. Apan kun dili gani isumbong sa simbahan. Ang simbahan mo unay mo kanabang maghimo kaniyang silikway sa katilingban. Pero mo na ang standard simbahan, pero ang Ginoo unlimited ang iyang pagpasaylo. Pasaylo, bisang kapila, tungod kay ang Ginoo is never run out of forgiveness. Is merciful. Now, nganong lisod man, why is it so hard to forgive someone? Nganong lisod maging pagpasaylo sa tao? Una-una, sa akong malandong gabi, una-una, tungod kay ang sentro sa atong kinabuhi, ang atong kasing-kasing. Busa kining kasing-kasing nasakitan, kining kasing-kasing na insulto, kining kasing-kasing nga giuliban, muna lisod ko, humahatag ko sa ilo. Ikaduha, sa kanang kultura sa mga kanang Semitic people, like Arabs, Hudiyo, sa diha nga nasa Middle East, ang ila nga an eye for an eye, atus for atus, mata, bayrag mata, ngipon sa ngipon, sa ato pa panimawos. O sa among lahi, sa lumad sa among agusan, in the remote areas of Agusan, where I was born in that province, na mao nga kanabang ubusan ng lahi. So, makita niyo before I entered the seminary, tanong mo, walay kaso, way blatter dito sa police station. Ano man, tungod kay pawas man dito. Kung ipatay nimo ang imong giutang mo sa imong bayran, kung ipatay nimo tao, pagkasunod si manato asab o the same gihapon nga pagka-forma sa kamatayon ang mahiguman sa offender. So, ingon na. So, lisod, tungod kay sentro sa atong kasingkas, ang atong kasingkasing, ang kinang kasingkasing, dili ka mo magpalupig. Di magpalkansi kasingkasing, sakitan ko, hinahanglan, ang justice para nako, nga makapanimaos ko. Muna karon kasagari nato sa atong standard sa kalibutan, ang justice kung ako makapanimaos. Kung ipatay niya ang suon, pati yung sabsiya. Hindi ko na anay for anay gihapon sa mga ancient people of kanang Semitic people. Ikaduha, nga, why is it hard to forgive? Tungod kay, ano man, lisod ang pagpasaylo, tungod
ay di kita magpa-alkanse. Dito, kasi una, ang sentro kasing-kasing nga di kita maka-afford sa pagpasaylo. Kunya, kung dito sa standard sa mga Israelita nga kanabang we are obliged to forgive one another. Kay kita kapila, gali kita makasayop, masakasala, batok sa Ginoo, pero kapila kita niya pasayloon. Munang Psalm 130, my favorite Psalm, yun siya, if you, O Lord, should mark our guilt, Lord, who would survive? But with you, we found forgiveness. In this, we revere you. Muna ang Ginoo, ang iyang timanaan, ang iyang gugma sa tao, dili ko ang iyang kasuko sa tao. Musa manggali nga ang pagpasaylo tungod kay chapter 5 o Matthew's Gospel nga mingon ayaw pagpatay. Pero sultihan kamo mingon si Jesus, kung kamo magdumot sa iyong sikatao, taralon kamo sa hukmanan. The same gihapon na siya murder o ang pagdumot. Kay gikan sa pagdumot magawas ang pagpatay. Aron kita malinaon, siguro ang hagit sa Ebanghelyo, malinaw naman kita kung wat gidumtan. Malinaw nato ang paglakaw, pagpuyo sa adlaw-adlaw ang kinabuhi, pagmata nato kung wat tay gikamhayan. Busa ang tanan, ato mga kasuko, ato mga pagmahay, mga hinakit, ato ilit go. Muna ang punto sa Ginoo kanato, aron kita malipayon sa atong pagpuyo. Palihong manindog alang sa mga pag-ampo. Magampo kita sa Dios nga isip iyang katawhan nga nakasinati sa iyang pasaylo dadto nato ngadto sa kalibutan ang kalipay sa pakigiuli. Magampo kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang katawhan sa Dios nga naluwas pinaagi sa dugo ni Kristo, dili unta magkabahin-bahin, hinuon, magpuyo diha sa pagpailop, sa usag-usa ug sa kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga nasakit tungod sa mga pagdaot ug sa mga bating binuhatan. Sa uban, magmasalikway sa ilang gibating kayugot, sulod sa ilang kasing-kasing ug moabli sa kagalingon ngadto sa kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga naglisod sa pagpasaylo, makaamgo sa manggihatagong kaluoy sa Dios, alang sa tanan sa ingon, makapasaylo sila sa uban sa kinasing-kasing gayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sila nga mibati sa halawom nga samad sa mga pagdaot sa uban, makakaplag og kaayuhan diha sa pasaylo o gitanyag sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga tako sumapuslanon, alang kanamo nga halang dong tupilo kamomot, og Diyos balipari, mabayaw nang adto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga matuhuong mihalina, pasayloon sa ilang mga sala, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan niya langit nun, sudo nga maluyon ang among mga kapakyasan, luwasa kami gikan sa katika sa kasing-kasing, ug gitugot nga sa kanunay andam kaming pasaylo sa nakapasakit kanamo, sa ingon maalim ang pagkabahin-bahin, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo.
sa kayo away sumud sa kayong away sugod. Mga igsoon, magampo kita ro akong iyong sakripisyo, ang tanan natong mga panginahanglan, dunggon ug dawaton ta sa Dios Amahan, magahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos kamahalan mo laingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma o pasaylo, o maghatag kanamo sa kagawasan sa pagkalagad kanimo, sa tibok namong kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Mahal, Dios, sa tunay magahom sa tanan, angay matarong ngayon, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay, ug sa tanang dapit, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kay mong gibuhat ang tao tungod sa imong kahayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nag-awit sa kabagong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanang mong anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana sa kaintasan. To'y gunalaga, ali, sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos, ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, malawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon, mikuha siya og pan, ni pasalamat kanimo, ni pikas o pihatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawat ang inyo at tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawat kini ang Panginoon ka mga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan,
ang dugo ag iulaalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron pagando kanak mo. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo. Pinaagi sa iyong krus, pagkabanaluwasan kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kaniwamahan ning pan sa kinabuhi ug kani sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan matubang ug moalagad kanimo. Imoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, himdumi ang imong simbahan lubog sa kalibutan ug himua nga mahingpit kami diha sa imong gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo, sa tanang mga pare, Rio sa karamong tanan ay mong gitigom karon og gipanalanginan. Hinumdumi usab ang among igsuon nga nangamatay among gihandom santos nga misa. Malaumon kami nga sila mabanhaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ug himua kaming angayan nga makaambit sa kinabintunhay uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios uban ni San Jose ang iyang bana uban mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan uban kanila amin ko nga daygon amin ko nga himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya man kaniya biya kaniya ihatag na kaniya gahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dugog ug himaya hangtod sa kangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan, atong gamiton mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Ahanamo nga anak ka sa mga langit at Ang iluwanan, umabot ka na ang iyong pinahiyaan. Maluwag ang iyong pagbuot, hindi sa yuta, maibot sa langit. Ang kalanunamo sa matagalan, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasay luha kami sa among mga sala. Maingon nga
pasaylo kami sa mga nakasalanan namo. Kung dili mo kami itugyan sa mga panulan, hinunuan sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kami luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalinaw, grasya ni adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang ingharian, ang gahumog ang himaya, ang sa kahangtong. Ginoong Jesucristo nagingungkas sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga puyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Mano sa kanimo. Ipakita nato ang timaan nini sa pagtagad o pahiyom sa usag-usa. Peace, shalom, kalinaw. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag lang sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kang tanan nga gidapit alang sa parihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apanipamulong lamang kung mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing gayon. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, magtawag unta kanamo sa pagkakanunayon kanimo o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Moana usab kanimo. Ug panalangin kanato ang Dios magahom sa ngatanan. Ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo. Amen. Dadang santos nga misa, dadang kalinaw gugma ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Have a nice day.